Hello mga kalabs! So karon atong istoryahan ang dali nga pamaagi aron mapanindot ang atong tanom og hayop, ang paghimo og labs or lactic acid bacteria serum. So Kuya Vince, unsa di ay ang labs? Ang labs o ginatawag nga lactic acid bacteria serum usa ka natural nga abono nga puno sa maayong bakterya. Makatabang kini sa pagpatubo sa tanom, pagpalig-on sa lawas sa hayop o pagpamino sa baho sa atong mga kahayupan. Kung pinakamaayo, dali ra kaayo kini himuon sa balay. So mga kalabs, andam na ba mo? Mga kinahanglanon. Garapon, 1 ka litro nga tubig, distilled water pero pwede ra ang tubig sa ulan. But remember, dili pwede ang tubig nga chlorinated. 1 ka kilo nga bugas, fresh milk. Pero if dili available ang fresh milk, pwede ra maggamit og powdered milk. Naapod tay 1 ka kilo nga sugar. And the last is we have salaan. Okay, mao ni ang atong step 1 sa pagbuhat og labs. Atong kilisan ang 1 ka kilo nga bugas sa 1 ka litro nga tubig. Pag human nato og kilis sa bugas, dili nato ni siya ilabay kay mao ni ang atong rice wash. Tapos ang atong rice wash is i-transfer nato diri sa atong garapon. Sa pagbali nato sa atong rice wash kay gamitan nato og salaan. Karon ibali na tong atong rice wash sa sudlanan. Pagkahuman, atong tabunan og panapton. Pag ato na siya naputos og panapton, ato ni siya ibutang sa lugar nga dili init o bugnaw sulod sa 2 o 3 ka adlaw. Mao ni ang step 2 sa pagbuhat sa labs. Kini ang ato ang fermented nga rice wash o magbuhat ta niyog 1 ka tas sa gisagol nato sa 1 liter nga gatas. Pero dili nato apilon ang latak. Ug mauna ni ang atong mix na formula sa rice wash o gatas. Ug ato siyang tabunan o papel or pwede pod na tela. Diri na punta sa atong step 3 sa pagbuhat ng labs. Pinaka diri, rice wash with milk na fermented na. Then sugar. Pagkahuman, ato ni siya isagol sa fermented rice. Mga kalabs, daghang salamat sa pag-uban kanamo karon. Padayon sa pagtanom, pag-atiman sa atong palibot ug paglabs. Hangtod sa sunod.